Maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome sa ato ang daily vlog. Nakailis ko karon siya. Karon na nasutog balik. Matumi karon sa talibon guys kay magkuha ko sa ang perfume. Kay adaghan na nag-order ja. Pagburos mo guna kay di ko ganahan sa jang baho. Mao to nga na-stop sa ami. Ja karon balik na ta kay daghay nangita. Ja. Sayang pud ba daghay nangita. So matumi karon ng talibon. Diya katong mga ning order og perfume, naa na gitong mga perfume nangabot na. Magyapon pero mao gyapon nag-sense na to for men and women pero ning mahal-mahal siya guys, 250 ram to sa una, 280 na kaning mahal man pug raw material ja. Ning mahal man dato sa ang tighimo. Mato na mi guys, kauban din nas undoy. Diya. Dapat na mo ko appointment sa kuan, MG Aesthetics kay magpakuan ko sang hilay pasikan session ja. Nagdali man mi, nagdali man mi. Yorta mo ana to. Wala magkabasig muli rami. Pero tanawon naman eh. Kung naaba si Jack kay gusto mo kung si Jajid may mo touch ang eyebrows. Ako na mo touch. Ha. Upaw ang eyebrows. Kuan man kananay busy mo gud pa si Jack daghan ka appointment pud si Jack badaghay mo kuha ning Jack. Excuse me man ang gusto kong si Jajid mismo may mo kuha na. Ay aron. Lami jud kay adto kasi Jack bajay ko ano to film master, film master dito. So hara mang i-update ug sa manggaling kay murag katod na ning ang eyebrows wa masikan si Suni kay mo to nabuntis kung sa bawal malagi taon magkuarte og kurus na kada. Karon kay pwede naman. Seatbelt chat ni sirit malamas tatay wa ko pang seatbelt. So guys, update guys sa hang tahi. Mo na ni porma sa hang liog na. Di ra pud siya maklaro. Especially dari nga part ug ang hilamon nipis ra dari murag baga-baga si siya murag ning tambok gamay ug uwat. Pero ag feeling ug jang i-touch nga na is na pa sakit pa sa ni nga na. So apa dyan siya totally na adyo kay kuhan pa man 1 month pa man kapin gikan sa pag-upira. Pero agang ipati is kuhan na dyan kanang ning better na siya alhay ra sa katong first 2 weeks. Grabe dyan to mura dyan ko kanang nawadan ko pag-asa ang nangyari di na makakumaulian sa ang normal nga kinabuhi magsige na makakuglubog-lubog sa bahay. Karon di pa man dyan totally yung presa sa una nga energetic dyan ko kaadyo. Magkaroon kay kanang kapuyon na po ko, dali ra po ko kapuyon pero tintaan na lang magkajupod si just katong na 2 weeks after my surgery kay grabe ka dyan itong kapuyon mong halos mo barog mangihi, mahangat ko karon okay na makahimuhimo na kong mga alipid ka dyan mga maguwang sa ginagmay tunga pintay nga na Di pa rin pwede na ako ano kamangan. Wakpay kamang-kamang kay delikado lunhat na hinuog mga tinahian na duha na may tahi busog ipapaw. What? What did you say? So now guys, we just arrived at AP Cargo. There. But I'm just gonna stay in the car and Ondoy will do the job there. Shout out sa Cargo pre. Shout out sa AP Cargo. Hi ma'am, long time no see. Kumusta naman po ma'am? Salamat na. Magbubuyo. Asa man? Asa tesigalon? Asa may bok? Here we are again. Yan naman. So guys, we finally got the perfume and then now we're going to go to the Shumai house and see if they're open. Because the last time we came here, they're closed due to, I think that was from the typhoon that they closed, and I hope that they're back to business because their shumai is really good and I just love them. So let's see if they're open. Monic High School nga kato bitaw na balita sa Facebook nga naay mga 500 ba to ka bata nga nanggi ka Japan nag-possess or sa tuwing lang istoryahan ito nga nag-hysterical nga na mo ni nga eskwelahan. Mura lagi og dako nga eskwelahan no dako man di ay. Interior mga publiko na na. Minteriog likod. So, basig tinuod po ito na nga hitabo. Pero, grabe hadlog ka po ito. Kaya daghan ka dyan nga bata ang nagandungan. Nakakuan mo na ito. Nakabalita mo na ito. Katong naigipang post sa Facebook. Nga, na mga bata ang kuan. Amo dyan tayo na, San Jose. Na ilang logo sa gawas. San Jose National High School. Mo dyan yung eskwelahan na. Nag-trending ko ito sila. Dada yung bata interview ningan nga nakakita ko ng laki nga item bato nga laki nga nasa kahoy. Ganan. Sa mga ito pagkakuan nga lipong na sila. Nagkaum na ng simbahan na. O simbahan na. Eskwelahan na. Dako. Oh, magbaliti. Asa magbaliti ka na? Oo, dako. Adjip pa nagbaliti. Dito, magbalitis to nga. Lagi pero napit kahoy. Nagkaang kapag makahoy na rin Sa kilid sa school ba?
So nga napod guys ang nahitabo sa Alicia sa una. Nga dapo yung naghanap mga bata na undang kung ilang klase dya. Ingaron pong mga buwan na. Marag ana man na sila mukuan sa kanang Rosary Month bitaw, di ba na Rosary Month? Di ko sure kung saan ang Rosary Month, October ba na November. Okay, di ana mi guys. Ug abre gadget agso my house. Di nasukdanan. My house. Sakto ka jo kay katasan na pug ko. Ja mangiipog ko na mi si Arlo. Siomay. Aking paboritong siomay. Pila dito siomay. Pwede na otro sa siomay. Mga nagyapon. Magyapon. Sige mo kung biglabay na niya sa una. Close man. Ay, 5 na lang. Ako, adoy pila mo. Time mo before, nag-vlog ko na yung undoy do ha. Nah. Merinda duha. Isara siguro mame. Hensay mo merinda. What? Soft drinks. Ayaw sa, kay basig magpalpitit kog soft drinks, wala tubig ra. Oh, di sa kog soft drinks, imbita sa kog soft drinks kay delikado ang palpitations kay magpalpitit kog mga soft drinks, mga coffee. Uy, hala. Nalagi ko Andres at bang, ko ka sure kung sa na fish pan ba na or dam. Na oy. Ha? Nami so nagtanaw ganan kung magtanag mga tubig bitaw mga anyong tubig ng mga dagko ingana. So beda we di ana gato ang sumay. Ay aralami. Before aralami adto na daning kinaen. Nakalami nila kanilang chili nga kaan. Kanang chili nga na ay ahos. Try mapapagyan. Garlic chili. Try mapapagyan. Okay, let's try. Mga taning jo tanawan na tumubag ya paglasa. Kaya kami undo dyan sa maari midari mo. Hapit midaan niya sa una. Katulad ang wapay na damage dari. Wapay bagyo. Ah, di ko sa damage. Limoncito and then. Saan na toyo? Okay. Hanggang ito. Atis. Hihi mo na ng try pa nagtuyo. Mga anta. Mo japon? Nita. Ha? Nita. Nasa manang? Yung may init? Kaon. Mo gyapon. Mo gyapon. Nami. Anda. Asa address dani doy? Ha? Address. Ha? Asa address dani? Santunin nyo? Santunin nyo na lang yun? Kanto ninyo guys, talibon. Napa ba kagilang kuan dari ay wa na gilang iska. Nagmay na laman. Nay bridge gamay. Pwede ka lang yung picture. Awag ya po pinagbago ang kanilang lasa, lamig ya pong kaadyo so mag take out kami. Ngite sa ako og CR kay KSN ko. Unsa na? Adi na golden berry, mulberry. Na sila mulberry guys, para si kang Mama Julie. Ako no. Hindi ko gilang punuan. Ha? Wa man ka Mama Julie gipada ko kay dyan manggi sigig poong. Bago pa ni herbisan siguro kay wa na may hinog. Na sila mulberry. Kasi tawag ani nga drum. Oh. Sige. Ayo. Okay. Uy, malinis. Okay kayo. Hala, nalagi ka rumata. Sakay ko, doy. Karaan, kahit kuhan mo na. Ligid pa dyan, wala may kuhan na. Ah, gitsang ligid ko. An pa sa kahoy. Tanaw ni Jo. Bitaw, no? Nice. Parang nice. Sagilang furniture, doy. Oh, kaya lang bigo na. Nawa ni Jo. Babe, buka. Tugas mo siguro na. Di ugri ka kadaog. Wa ka kadaog. Bugata. Hala, doy. Dalagi mga collection og kuan. Tanaw ni Jo, guys. Guys, yung mga collection og mga toy cars. Nangulik ra ba ko nga ni sa una? Naman, di bang Na, nagkawa na lagi ko. Nay, Maki na ni, McQueen. Ah, cute na. Volkswagen. Volkswagen ko na. Na, Volkswagen. Hala, lagi Volkswagen. ang mga collection. Ay, Volkswagen.
Volkswagen. Nay Camaro. Wow, dream car. Dream car. Pero asa lami? The old one, the new one. Old one, tarag new one. Mo manig new one, mo manig old one. Gani na. Camaro. Nice ini sa mga collection, no? Chivo ro ni? Chevrolet. Chivo. Kani? Chevy. Ford. Ford lagi na Ford, Chivo. Harley Davidson mo gud ni. Ni. Ano, ay nakasuwat Na Harley Ford. Davidson. Ford siya na Ford. Harley Davidson. Kani, Wala, sa ni? may isang Sa ni nga O+. collection. Ambot. Chivo. Napot sa mga motor to. Mga mo man mga Harley Davidson. Nami asing nga ni, mga collection ba? Mahal ra ba ng mga ni collectibles? Kani sa nga nga bike. Ala. Ay dagang kwarta. Basta nga bike. Na para ba ko G's nga na guys na nakaabot ko na nga ng G's na. Kaning dos nga ni doy, kaabot ka? Dos nga papel, wa jud kaabot ko. Kanang G's noon na, kanang G's na kaabot ko diha. Kuan man ni mga antique. Mga kuan ng boys. 1970. Ano to ba to? Karaan. Kanang 5 piso nga kanang papel nakaabot pa. Nakaabot ko. Kanawag ispat. Karaan. Vintage. Ano man na? Wala pa si Nokia nga cellphone nala. Ano 30 to 10? Uy, nang napay no? 2110. Love you na sana. Wala, naglapay mga sports car. Ano ta kita? Oh. Wow, timing ka ano ba? Pata kita sa unang nilabay nga sports car. Huy, na may nga nga plato. Kamu guys, na may nga nga plato guys. Na may nga nga plato hangtod karon na pa. Kana pang panaksan, na pagyapon mi dana. Mga karaan man ni, pero mo ni mga likon. Kuya wajo. Kanay laging mga kwartahan na nakaabot ko na G's, ragang naabot ka ng 5. Diyan kaning mga coins. Di man ta makahawi, di na masud sa kuan. Nakoy piso dadto. Napo ko Diyan ni samurai. Diyan na samurai. Sundang ra bitaw. Pero kana itong cellphone na Nokia, 5110 man siguro na. Sa wala timbangan? Ha. Timbangan man ni. Timbangan siguro ba? Timbangan. Ano sa man ni? Dingagan. Oo. Kay dual fuel. Wala, amazing. Katong ko ni lampara. Nasasakay dapat kanina sa man ni. Karaan gyapon siguro ni. Dara guys, dugtug kanan og panakot. Kani? Unsa ni? VHS? Unsa ni VHS ni? Oh, bitches. Dako ano? Nami nga nasa una pero gamay ra tong barato ko. Tape ra. Abo unsa ni? DVD ra na, DVD. Ah, kani sa man ni? Purasan. Nalagay na mga vintage nga stuff, no? Amazing. Ganahan jud ko sa labi na sa kuan kanang karumata. Halala dapat ah. Kuan mo yun. Yeah, cute. Yeah. Kani ba? Kari jud guys, cute-an jud ko sa mga collection. Dugay na. Ay, hala, ako kita dam di bike dari gisang tanawan ninyo. Karaan nga bike. Missing patigilhang mga bitay-bitay dari mga karaan. Pila nga tik 20 ka buok. Pang display ra nila gilang mga kuan. Mga vintage nga stuff. Taon-taon mag-open na silang mag-open. Lagi, sige magbalik-balik na ni katong nag-close mo. Close ni? Katong pag magbagjo ka na. So, galing mo pa balik. Tikya. Bakit? Ay, wag ka naman. Wag ka na. Mora magmangawak. Pabarog pa. Ako na pag-isip. Sige ha, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. May mga kalingawan. Side trip. Great. Picture ko, Doy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you for taking pictures. Kini ra bagad jang talisay, guys. Kaya di ka kumpiyansaan ka na yung mga baso. So, di na may maglangan. Maato na mi. Pero nagpa-take out siya para makatilaw po si Yaya, Queenie. So, napod sila yung balingbing na rin, Awan ninyo, sa mga wala kakitag balingbing, di tayo balingbing na rin, pero gagmay pa. Ay, hasar to. Naibunga na. Di pa pwede harbisan. Kuha nagilang balingbing na rin ka ng mubura, pero na yung mga bunga na. Hay kus bunga, halaka, kubita nagang buhok. Nagang bunga, naghana. Lamira ba nagmahinog na, ganahan ko balingbing. Guys, tara guys, haralig mi as masakyanan, no? Nagsunod, oh. Wow. Kami Nissan GR? Parang GTR? Kani? Alpha GT, dahil wow. Saan eh? Porsche. Porsche? Ay, grabe ha. Nasakyan na. Tapos isa dito sa gasolinahan. Lamborghini na?
Parang lami, maaksan mi na ron. Maaksan mi na ron. Ang lami, mas kinanay sa. Labi lang mag-power ko pila. Abi ra po to tanawa pero kita pa mo gamit ito di man to nato need kay madsubag sige tag surubag day. Hala guys, tanawon ninyo guys. Oh, grabe man jud lami ang color sa kono na rambutan. Nakapalit si Undoy dari sa talibon pa ni Doy. Padung Trinidad dawa. Grabing puha karon to ko kitingan ning rambutan oh, tang tilawan og tamis ba. Gikan kuno ni gliti. Tamis ba? Ning pahuway magud mi dari kay na maning palit og perfume ja ako na lamang gipang agi-agian kay rong sulit na to ang adlaw ba na nakakita man mi og kana namlig ja dari rambutan. Ning ko palit dobi kay kakanan ko doy lahi man di klase. Awag itang kulong mura Gabi jag kun sa Marlika. mura na sa kananay dragon fruit og color. Allah. Parang kamayan. Hoy, din tamisa. Tamis to. Tad ka para magtanim ta. Ni so boy. Mag-process ah. Isa kayo. First time dyan magkatilaw ko nga ning process kamo tay. Ikaw? Ha? Dragon fruit. Nagsitin ka ba? Tintar na. May nauli na Miss Bay, si Dalton. Tanawa. Nagkikongkong si Dalton natulog. Ang bibi. Oh shush, nag-shop pa dyan. Kikongkong pa mo. Sa pinapatong pagtiil. Hello mga Dalton yan. Sinatog sa ako kay bilar ko gabi igdinawa. Sige kong iktin-iktin. Tanawag si Mood. Kibot-kibot. Magkunot sa manok. Magkunot sa manok. Niabot na medya si Undoy wa pa kay nagasikaso pas mga perfume. So murag di na guro mi mo agi Shopee kay ag Shopee dako ang magkaltas uy to ra mas Shopee agam ginan siya. So ako na lang kanang direct na laman kami mo pada GNT nga na ditso-ditso na laman di na mo agi Shopee kag sa Shopee pa ipaagi. Ara kada adjug ilang kaltas ang gibalansi murag sakto mura ra kog buang. Hey balik jara ko way ginan sa oram da Shopee tanan matugay ni nga naman tining comment na nga viewer ni nga nga floor ayo na agi og Shopee tinag direct ug jang giingon so di nami mo agi Shopee ja kami na laman mo direct pada ato sa courier kay mura lagi mig talades ni agi to ra Shopee tanan namang ginan siya ihanghang ko gansi ug agi sa Shopee ja wa na gusto pada ko iuguan wa na pada ko iba og tubo to ra Shopee tanan